Gideklara na sa Pag-asa ang pagsugod sa rainy season o panahon sa ting-ulan. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tungod sa nasinating pag-ulan, nakasinating nasab og pagbaha ang pipila kadapit sa mawab sa probinsya sa Davao de Oro. Sumala sa Pag-asa na kung nakasinating natag mga pag-ulan adtong bulan sa Mayo, lauman matud pa ang daghan pa nga buhos sa ulan karong bulan sa Hunyo. Bad, ang motor bad, guniti bad. Motor ba basig makuan ba guniti. Nakurat ang mga residente sa Purok 1 km 69, Barangay Tuburan, sa Mawab, Davao de Oro, Lunes sa hapon. Dihang nasinati ang paghaguros sa tubig baha nga misubay sa dalan paubos. Sa pagpanubay sa Quick Response Team sa MDRMO Mawab, nasayran nga ang kagamay og barado nga kanal mao'y hinungdan sa paglapaw sa tubig. 8 ka magbanay ang apektado sa maong baha, human misulod sa ilang mga balay ang tubig nga dunay dalang lapok. Base sa latest weather analysis o rainfall data gikan sa piling Pag-asa stations, namatikda na ang katag-katag o halapad nga pag-ulan sa milabay nga 5 ka adlaw nga dalas sa habagat. Yes sir, sa ngayon po tag-ulan na sa dito po banda sa may Luzon area o yung tinatawag nating onset ng habagat season. Mas marami ang pag-ulan dito sa may western part ng Luzon, pero dito sa Davao region affected pa rin tayo ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Tungod sa nasinating pag-ulan sa bulan sa Mayo, lauman matud pa ang mas daghan nga tubig ulan sa Davao region karong bulan sa Hunyo. Gikan 166 mm sa average monthly rainfall, ngadto na sa 192 mm. Hinoon sumala sa Pag-asa, masinati gihapon ang init nga panahon labi na sa adlaw. At sakaling hihina pa ang habagat, minsan papasok naman ang easterly wind. So mainit, maalinsangang panahon pa rin ang mararanasan sa Davao region, lalo na po sa pagitan ng 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Sara, karong hapon lang nakasinati og mga pag-ulan ang pipila ka bahin sa Davao City ug Davao del Sur. Dili sa Davao City, partikularmente din sa Barangay Talomo proper, baguhay lang dito ang ulan. Base sa monitoring sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, silang river monitoring system ana sa code orange o warning level ang Talomo River, partikular din ha sa may Barangay Tubok proper. Hinoon gradually subsiding kini o hinay-hinay kini nga nagahubas. Samtang ubang river channels nagpabiling anaa sa safe levels. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.